kalaygon o may kugmaon nga Dios. Gikalipay namo ang usa na usab ka bulawanon nga gabi aron kami maligo sa imong mga pulong. Giampo namo Ginoo, hatagi kami sa gahom sa imong espiritu. Dili lamang namo madunggan, masabtan, apan magkinabuhi kami sumala sa gigiya nimo kanamo. Daghan sa mga nagtan-aw karon nga nadunay mga panginahanglanon usab sa ilang kinabuhi. Material, espirituhanon, nagkalain-lain nga mga panginahanglanon. Kanimo kami midangop, kanimo kami nangayog tabang. O kanunay ang imong espiritu makaabot kanamo og magahatag kahumpayan sa tagsa-tagsa namo ka mga pagpati. Kunon saman, lipayon kami nimo sa imong mga saad, dasigon kami nimo sa imong mga pulong, o ang imong espiritu magalig-on kanamo nining katapusang mga panahon. Salamat, idugang nimo ang pagtuo sa tanan. Idugang nimo ang kadasig sa tanan. Aron kami Ginoo, mabuhi among pagtuo, mabag-o ang among mga salabutan, musunod kami ug makasunod kami sa imong gilatid kanamo ug mahimaya namo imong ngalan. Salamat sa pagtubag sa among pagampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ingon nga mga Adventista, sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, sa mga nagtan-aw karon, sa pila ka dekada nga mga pagtuon sa kasulatan, nahimo kining 28 ka fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church. O kining 28 fundamental beliefs, gibahin sa unom ka mga kategorya. O nakita niyo sa screen, ang number 1 niya, the doctrine of God. Kaduha, the doctrine of humanity, the doctrine of salvation, the doctrine of the church, the doctrine of the Christian life, and the doctrine of last things. Kada usa niya na, dunay sulod, og mikabat ka nag 28 ka gitawag fundamental beliefs. Niining si manaha, ang gitagaan na tugdakong pagtagad, ang unang hutong sa the doctrine of God. Kining doktrina may tungod sa Dios, gilangkuba ni ining 5 ka mga suhito. Una, the Word of God, the Godhead, ikaduha. Ikatulog, God the Father. Ikaupat, God the Son. O ang ikalima, God the Holy Spirit. Og ni atas ikalima. Og kung matingala siguro ta, ngano kaha, o ngano man nga niining 28 ka fundamental beliefs, kini mangyoy atong gisiguro nga makita o masabtan. Hingpit na to kining makita ang kinatibuk ani ini human matapos kini ka series. Apan sa pagkakaroon mga kahigalaan, mga kapaglaom, ato sa buhaton na tong tahas, anam-anam na to ipadayag kaninyo, ang mabulukong sugilanon may tungod sa balaang espiritu. Praise the Lord. Gikan sa hinay-hinay, unang gabi, kagahapon, o karon, dinhi, atong pagatun-an, ang ikalima, God, the Holy Spirit. Ikalimang fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist. Aron, iniusab masayran, atong makita, atong masabtan, dungan. O gunya, ang epekto niini sa atong panahon karon. Niini nga fundamental belief nga ikalima. Gisulti dinhi, God, the eternal Spirit, was active with the Father. Mao ni ang atong official statement of the official statement of the Seventh-day Adventist Church sa ikalimang pagtulunan o fundamental belief. Human sa makuting pagtuon sa pila ka gatos, subba sa gatos katuigan gikan sa paghimugso sa Iglesia Adventista,
Hantod karon mao ni ang official statement nato. God, the eternal Spirit, was active with the Father and the Son in creation, incarnation, and redemption. Dako nag-coverage, no? Kagabi, gituha pa nato, gikuha sa unang bersikulo sa Kapitulo 1 sa buhat. Gigamit na na to ang mga suporta sa balaang kasulatan. Apan karon, ang balaang Espiritu, sa official statement pa lang, asa man siya nga kategorya. God, the eternal Spirit, aktibo, kauban ang Amahan, ug ang Anak, sa paglalang, sa pagkatao, ug sa pagluwas. Unsa pa, He is as much a person as are the Father and the Son. Siya usa gayud ka persona sama sa Amahan ug sa Anak. He inspired the writers of the Scripture. He filled Christ's life with power. He draws and convicts human beings, and those who respond, He renews and transforms into the image of God. Dahil nagpadayon pa ang iyahang buluhaton. Gipadala siya, sent by the Father and the Son, to be always with His children. He extends spiritual gifts to the church, empowers it to bear witness to Christ, and in harmony with the Scriptures, leads it into all truth. Og maoning mga bersikulo ang iyang suporta niini nga official statement mahitungod sa Dios ang balaang Espiritu. Tagsa-tagsaon kini nato mga kaigsuonan. Tungod kay niining ikatulo nga gabi, nagkanindot na pag-ayo ang atong pagkaila kaniya. Tanaw na to ug mahuman karon og dili tiwason ugma. Napa may tulo ka kahigayunan nga ato kini maistorya. Aba natong paningkamutan nga matag gabi sa matag dawat nato niini nga pulong sa kasulatan mahitungod sa balang Espiritu. Magdilaab og sugod ang atong dughan o ang atong mga pagbati o atong bation ang dakong panginahanglan ni ining balaang Espiritu. Dili lamang sa atong kaugalingon, apan sa atong pinayanan, sa atong pagkinabuhi, sa atong iglesia, sa atong kahimtang, ilabi na sa atong panahon karon. Unsay gisulti sa kasulatan? Balik sa ata, didto na usab, sa mga tinun-an sa adlaw sa Pentecostes. Dako na yung kayog kausaban, mga minahal kong mga kapaglaong. Gikan sa masulubong kahimtang sa mga tinun-an nga wa pa nakasabot sa panghitabo, sa wa pagilansang ni si Kristo, human siya nabanhaw ang itsura sa iyang mga tinun-an og mga magtotoo. Lahi na! Lahi na! Praise the Lord! Labi na nga ilang napamatud-an sa ilang kaugalingon, buhi si Ginoisos. Apan labaw sa tanan, sa nag-ilang gisunod o gipaabot ang gisaad, misamot pa ang ilang pagbati nga kausaban, dakong kausaban sa ilang mga pagbati. O nagkaroon ng hinungdan na kung atong sublion pagbasa, ang buhat 2:14 o 15, human sila nakadawat sa saad, ang balaang Espiritu
nahibulong ang mga tao sa kalibutan sa ilang panahon. Grabe no? Nakakita ang kalibutan nga nalahi kining matang sa mga katawhan. Dunay dakong kausaban. Importante nato ning tutukan mga kaigalaan, mga kapaglaom. Kay ang mga panghitabo o nahitabo ni ining mga tungura, mahitabo pa og usab, labaw pa sa panahon sa katapusan. Og ni ining tungura, tungod kay namatikdan silang nausab na, nagapangutana, nangahubog baka kining mga tawhana. Unsay sulti ni Pedro? Onya mitindog si Pedro uban sa 11 ka apostoles og sa makusog na tingog miingon kanila, mga kaigsuonan kong Hudiyo. Kulang ang kining akong pagkasulat. Og kamong tanan nga ania sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Imagine. Take note ha. Mitindog si Pedro. Uban ang 11 ka apostoles. Kanus ba ni nahitabo? Sa wa pa nila nadawat ang gahom sa balang espiritu. Nanago pa sila. Apan ni ining tungura. Usay gisulti. Sa makusog nga tingog miingon kanila. Kinsa? Si Pedro. Gahilom-hilom. Gihinay. Gihonghong. Dili makusog nga tingog. Mga kaigsuonan kong Hudiyo. O kamong tanan nga niya sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Grabe na ba kasi? Grabe ang mando ba? Dunay gahom, dunay otoridad. Unsay giingon ni Pedro, kining mga tawhana, dili ubog. Huwag kami po nabasahon ang sumpay, anak. 9:00 pa karon. But pasabot ka ng buntag, di yun na ting inom. Di ting inom. Kuha na siya. Ting mata. Sa dugay kay nauli ang hubog. Pero ning panahon na, mag-aison, dili ni sila mga hubog. Dili. Unsay sulti si Pablo, ni Pedro, apan maukini ang giingon ni Propeta Joel. Maukini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Diyos, ibo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Pagkanindota. Ni ana, unsa hinungdan ni ining panghitabo tungod sa pagkatuman sa saad. Ilang gidawat ang gahom. Sumala sa gisaad. Nga ihatag ang balang espiritu og nakadawat sila gahom gikan sa balang espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki og babae magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki magagitag mga pananaon. Ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgo og mga damgo. O bisan sa akong mga ulipon, lalaki o babae, ibu ko ang akong espiritu ni adtong mga adlaw og magsulti sila sa mensahe sa Dios. Nagdungga na nato ni atong unang gabi, kagabi, o karon na usab. Apan magkaigalaan, mga kapaglaw, ngano ba nga nakita naman nga kausaban silang kinabuhi, lahi kaniadto tungod sa balaang espiritu. Ang pinaka-importante na to nga angay masayran karon, dili ang pagpakaroon sa pagkinabuhi nga daw napuno sa balaang espiritu. Apan sutaon sa nato kung nakasabot ba ta, nakaila ba ta, nasuod ba nato, nagpuyo ba dinhi nato ang balaang espiritu. Mo nang ato na sa pipadayon ang pag-ila-ila niya. Buot pasabot kag niining mga simana gipahibalon nato siya pag-usab kanatong tanan aron mahitabo na usab pag-usab ang nahitabo kaniadto sa panahon nila ni Pedro.
sa adlaw sa Pentecostes. Di ba? Kung naitabo na kanila, may tabo po na sa katapusan. Apan kung unsay nabuhat nila, hitabo nila, nganong na, unsay gibuhat nila, nganong nahitabo to nila, dapat mahibalo usab kita, aron mahitabo usab ni nato. Busa una, ato sang pangutanon, kinsa bagyo di aining balaang Espiritu. Who is the Holy Spirit? Mga kagalaan, magapaglaom, una na itong ipahibalo kaninyo, nga ang Biblia, the Bible reveals that the Holy Spirit is a person, not an impersonal force. Usa siya ka persona. Dili siya usa ka butang nga way mga pagbati sama sa tao. Usa siya ka persona. Agig prueba ni ini dito mangitag lain pang mga referensya. Gawas sa balaang kasulatan. Gawas sa Biblia. Og ako mong anaron pagpatalinghog ni ini basin wa na nato ni nadunggi. Basin, wa kita nakakita ni ini. Basin pa lang, wala ta nasuhito ni ini. Apan kung maanad na kita ni ini, makasiguro na ta sa atong gilitok nga balaang Espiritu. Kay kaila na ta niya. Nganong ang Biblia nagtugan, nganong ang gipadayag sa Biblia, nga usa ka persona ang balaang Espiritu. Muadto ta sa daang karaang panahon. Early believers viewed him as a person. Mao ba? Sa ato pa, sila, sa ilang panahon, ila man di ay nga tuuhan, nga kini siya usag yun ka persona. Sa unsang paagi. Number 1, prueba. Kung natong basahon ang mga buhat, 15, versikulo 28, nagiingnan kita din ang Espiritu Santo. Tanawan nato ha. Yun sa nato pagprueba. The Bible reveals nga ila ba yun nga gituuhan ang balang Espiritu usa ka persona. Dili usa ka kanang muraog gahom. Ang balang Espiritu hatag gahom. Pero dili siya gahom. Dili siya usa ka butang, usa siya ka persona. Sa unsang paagi, tanawa, giunsa nila pagtagad ang balaang Espiritu. Nga ilan na ilan, mga bitong nakadawat sila gahom. Mao ni, sa buhat 15, versikulo 28, ginani pagsulti ko itong basahon. Ang Espiritu Santo og kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanon gawas sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Pagkanindot, sulayin ka ninyong basa. Sulayin itong basa ang sugilano ni ining kapitulo 15 sa buhat. Versikulo 28. Ang iyang mga panghitabo, ang ilang pagtagada, ang Espiritu Santo og kami, magkauyon nga dili kamo hatagan og daghan. Giunsa nila pagtagad ang balang Espiritu, ingon nga sama nila. Di ba? Okay? Basin wa patakadungog ani, sukad, mo rin nga itong nakulang, ipuno ta ni aron mahimutang may kausaban. Di ba? Basta kaya ko'y pasalig ka ninyo, ban sa tabang sa Ginoo, magkaanam, kanindot ang atong relasyon sa balaang Espiritu, mag-anam tagkatapos magani, basig makulangan paganita, pero ito lang panikamutan, mahuman gyud ta pagkasabado. Ikaduha, bisan si Jesus, Christ also spoke of him as a distinct person. Dili lang ang mga early believers viewed him as a person. Bisan si Kristo, naghulagway kaniya, ingon na distinct person. Basahon na to. Juan 16, 13 o 14. Apan, inig-abot sa Espiritu sa kamatuuran, himayaon niya ako. Tanawa nga. Giyon sa paghulagway ni Jesus, ang balaang Espiritu, ingon nga usa ka persona, distinct person.
inigabot sa Espiritu sa kamaturan, himayaon niya ako. Wow! Kay ang niya kanako, iyamang dawaton og isulti kaninyo. Pastilan layo ara day kanato anya to pagsabuta karon. Labi nagwat nagasusi, wat nagatuon. Unya nga ato lang nadunggan kato mga gapanudlo nga wa nay balaang espiritu. Samot na gyud ta kalayo, moning karon sa ato gining suhituhon. Kay kung pananglitan, nakulangan tas gahom sa milabay nga magkatuigan, sa atong pagdalas, maing balita, basin tungod sa kakulang na to, sa kasayuran, sa muhatag ni ining gahuma. Karon, atong paningkamutan. Makaigalaan, bisan si Ginisos, nagatagad sa balangis po ingon nga distinct person. Sunod, ang mga kasulatan, scriptures, referring to the triune God, describe the Spirit as a person. Ha? Bisan ang mga kasulatan, nagulagway sa gitawag tulo ka persona nga pagka-Dios. O gihulagway niini ang Espiritu ingon nga persona. Sama sa daw ang uban himo mo gunahuna nga makalibog pamati sa mo dire. Ato sa ning pamatian ay mo maghimo og lain pang makalibog gunahuna kay mulayo tas samot na magbalik-balik na nang muragwa tay nahitabos atong kinabuhi pila na katuig nga mga matay na lang ta. So layan sa nato ding pagsabota. Bidaw, kung atong basahon ang Mateo, ang balaang kasulatan naghulagway aning tulo ka mga persona. Mateo 28:19. Unsa nito po, sa dihang si Ginisos, miduol siya mga tinunan. Doon na siya gisulti, panapos, miingon siya, miduol si Jesus ug miingon kanila. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. O sa sunod, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Tanawa, ang karaang mga tumutuo, unang mga tumutuo, nagulagway sa balang Espiritu, ingon nga persona. Si Kristo, nagulagway sa balang Espiritu, ingon nga persona. Ang kasulatan, din naghulagway nga ang pagtagad ni Kristo sa balaang Espiritu kalibil sa Amahan niya ang balaang Espiritu. Grabe no, ikatulong gabi mao din atong abtan. Praise the Lord. Sige lang. Ablihan na nato atong mga huna-huna. Kaya nga naman, ang sumpay ni ini, kung ato lang yun isundon, basin makain ka, maunag yun ay ni ang nakulang. Di kay basin makain ka, inon tagyod mo, maog yun ay ni ang nakulang. Dili na problema ang sunod. Di na problema ang tanan. Di na problema ang pagkatapos sa mga minsay. Kinilang sa atong problemahon ang mga wa pa nato kay nasabtan. Alright, unsa pa nga pagpamatuod sa kasulatan, may tungod sa pagtagad nila sa gitawag the triune God o the persons of the Godhead, mga persona diha sa usa ka Dios. Si Pablo, o sige ingon niya, niingon siya sa 2 Korinto 13:14, the grace of Jesus Christ. At ang gisulatan niya, ang mga taga-Korinto, ingon sa the grace of Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. Kung ang balaang Espiritu lahi pa kay sa Amahan o sa Anak, wala unta ni gibuhat. O kung imong gilahi, maproblema kaning mga gisultis kasulatan. Labi nag-imong giwala
Naansa man si Ginisus iya mang giapil. Si Pablo iyang gisulti. Kontra na to si Pablo. Kontra to si Ginisus. Kontra na to ang kasulatan. Apan salamat. Kung ato daw kunong sulayan, nga ikauban, unsay kausaban mahitabo ni ini sa atong kinabuhi, sa atong Pinoyanan, sa atong katilingban, o unsay epekto ni ini sa tibuok na kalibutan. Basin mahitabo na ang naitabo sa panahon sa mga apostoli sa adlaw sa Pentecostes. Nahibulong ang katawan, unsay nahitabo ni ining mga tawhana. Niya na. So karon, gawas nga siya giila nga persona. So naa siya personality. Well, praise the Lord. Atong tanawon sunod. The Holy Spirit has personality. Mangita na pud mo personality. Unsaon na to pag ulagway ang personality? Ang tawhanon limitado, habol o gunahuna nga magkasasala nga tao, iulagway ang balang Espiritu sama nato, ang murag masayop na punta. Apan kung atong ilhon siya base sa iyang personalidad, nga may pagkaparehas atong personalidad, di lang parehas atong nakita. Gusto mong punta nga ang balaang Espiritu iparehas atong nakita sa atong isig katao. Apan kung ang iyang personality naa, di nato siyang konsiderahan o ilhon o dawaton kung tinuod nga doon na siya personalidad. Unsay prueba nini makagalaan. Una, he strives. Nakigbisog siya. Ato lang mabasa sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 3. Mingon din sa Watchtower nga binisaya. Og miingon si Yuba, ang akong espiritu dili makiglalis sa gihapon sa tao. Kay siya unod. Apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos og kaluhaan katuig. Kanumdo mo, sa panahon nga mikuyanap ng makasasala sa kalibutan, ang iyang espiritu dili makiglalis. So naa siya pagbating, he strives. Strives. Usa din ilhanan. Unsa ba? Sa usa ka personalidad. Unsa pa? He teaches. Mutudlo iusab ang balaang espiritu. Lucas 12, versikulo 12, atong basahon. Kay inigabot ni anang panahona, tudloan kamo sa Espiritu Santo, unsay angay ninyong isulti. Wow! Mutudlo usab ang balaang Espiritu. Asa ba din nahitabo? Sa dang gibilin sa Ginoo, kung maabot ang mga pagsulay, presuhon mo, bilangguon mo, tungod nako, dili ka mo mahadlok. Kaya iniabot niya ng panahon na, tudluan ka mo sa Espiritu Santo, unsay angay ninyong isulti. Pag kanindota, wow! Tunay na dugang na usab nato, nga pundasyon sa Biblia. Importante niya, ang importante, dili ni gikan nimo, dili gikan ako, kundi founded, grounded in the Bible. Kung sa giingon sa Biblia, tudluan kamo sa Espiritu Santo. He teaches. Unsa pa? He convicts. Iya kang pailhon. Asa mabasa? Juan 16, versikulo 8. Pailhon ka sa imong mga sala. O niya, inigabot niya, naghulagway niya sa magtatabang, helper, comforter, the Holy Spirit. Iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang mga sala, og sa pagkamatarong, og sa silot. Praise the Lord. Pagkaisan, kuyawa ba di ay,
tanawa ang buluhaton, nining balang espiritu. Iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang mga sala. Sa atong panahon karon daghan na gawon na nga wa na sila'y sala. Dili na sala ang ilang gibuhat. Labi nagnaanad na sila sa pagpakasala, murag di na yun sala. Pero kung ang kalibutan mo bati nga wa na sala, niya inig-abot sa balang espiritu, pailhon ang tanang tao mahitungod sa ilang mga sala. Tudloan sa pagkamatarong o giunya ingnon nga dunay silot, buhat sa balaang espiritu. Unsa pa mga kaigalaan, po mga kapaglaom? He helps and intercedes. Mutabang di usab siya og magpataliwala. Unsa gisulti sa balang kasulatan? Roma 8:26. In the same way, sa New International Version, the Spirit helps us in our weakness. Wow! Ang Espiritu mutabang dato sa atong mga kaluyahon. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us with groans that cannot express. Grabe ang gibuhat sa balang Espiritu. Mutabang siya, mitabang siya, mupataliwala pa siya. Bisan unsa kang ngilingig ato nga kahimtang. Praise the Lord, mga kaigsoon. Buluhaton ba ni kung dili ka persona? So, who is the Holy Spirit? He is a person. He has personality. O kung sa pa magkaisunan, magkaibulong kayo, no? Kasi nang atong ginasubay, tagsa-tagsa ang mga sulod sa balaang kasulatan na sinati nato anam-anam siya. Ang ikatulo nga persona sa pagkadiyos, ang balaang espiritu. Unsa pa siya? He directs church affairs. Siya ay nagagiya sa kalihukan sa mga katauhan sa Diyos sa unang panahon, sa panahon sa mga apostoles. Sa humana ang mga apostoles. Kung sinitabo sa Acts, buhat 3, versikulo 2, while they were worshiping and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Another evidence, another exhibit that the Holy Spirit is a person. Tanawa, iyang gilain si Barnabas o si Saulo alang sa usa ka buluhaton nga diin gitawag niya sila. Imagine, buhat sa balaang espiritu. Praise the Lord, makigalaan. Praise the Lord, magkapaglaom. Naapay sumpay, He inspires. Ikaduhang Pedro 1:21, kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao, ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Ang tanan nga mga naa sa balaang kasulatan gikan sa pagmando sa balaang espiritu. So karon, nakaligo na kita sa mga kalihukan sa balaang espiritu. Napay sumpay, last, labaw sa tanan, He sanctifies. Unsa pa may nakulang nga buluhaton nga wala gibuhat sa balaang espiritu? Di ba niya na tanan ang gikinahanglan na to? O sa gisulti ni Pedro, gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan o gihimong balaang katawhan pinaagi sa iyang espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo og mahinluan sa iyang dugo. Grabe. Abi ninyo pagkanindot si kayo. Sumpaya man to ni ugma. Apan sa pagkakaroon atong gitan-aw niya, gihimong balaang katawhan pinaagi sa iyang espiritu aron magmasinugtanon. Kani diayng magmasinugtanon, pagmasinugtanon, trabaho usab diayng kini sa balaang espiritu ngan hinato. Praise the Lord. Sa ito pa mainong danon kaayo,
kining nga kahibalo sa buhat sa balag espiritu sa kinabuhi na to. Nag-anam, nagkadol, nagkaanam, nagka-personal, mga kaigalaan. Kuwang lang tag panahon karon. Busa, these activities cannot be performed by a mere power, influence, or attribute of God. Only a person can do them. Praise the Lord. So is the Holy Spirit. He is a person. He is God. Ugma, ato din sumpayan. Ato nang giklaro karon na siya persona na ay personality. The Holy Spirit has personality. And the Bible reveals that the Holy Spirit is a person, not an impersonal force. Okay? So ato rin sumpayan, ugma. Gusto sa nakong tapuson karon nga gabi ang atong aminsay, parang mulugdan sa ning mga bulawanong pulong sa kasulatan kay basig karon pa nato ni nasugatan o niya mapuno ni atong gikinahanglan sa pagtabang, sa pagtapos sa balaang kalihukan ni ining atong panahon karon. Kay kung makas-a pa lang nato ang pagpasabot ni ini, dungan tibuok kalibutan, human ang buhat, dali rang mahuman, o pagkaugma mahuman. Apan kay di man nato ni makas-a dayon, ato sa ginikugihan sa pagpasabot, kaniyong tanan. Tanawan ninyo karon. Atong balikon. Kung mubalik ta sa teksto nga gigamit ato kaganina, makatarunganon kayo ang pagsabot nato sa atong gitun-an. Makatarunganon kayo ang atong gitun-an karon. Ngano man, ato nang mahulagway, unsay na itabo sa panahon sa adlaw sa Pentecostes. Ang teksto nag-ingon, apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Dios, ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Nganong ibubo sa Ginoo? Kini sa hingpit. Actually, di ba, nasabot, nakita na to, kanus-an na to, gidawat ang balang espiritu. Human kita midawat sa santos ng bautismo. Sama ni Ginisus, gidemonstrar nga nadawat usab niya ang balaang espiritu. So karong panahon na, nakita na ko nga kinina ang atong nakulang nga dapat na to masabtan. Walay butang, nga gibuhat na to sa yuta, nga kung pagkamatarong ang isgutan, may kalabutan ang balaang espiritu ni Ana. So dunay resistance, dili sa balang espiritu, kundi sa tao, nga iyang tabangan nato, og mauni na kalangan, dili siya. So mga kagalaan, tanaw ang minsay, inyo mga anak, lalaki, babae, magsulti sa minsay sa Dios. Mga batanon, makakitag pananaon. Mga tigulang magdamgog, mga damgo. Unsay tumoy, mga ulipon, lalaki, babae, sa ding ibubo ang balang espiritu, magsulti sila sa mensahe sa Dios. Mga kagalaan, sa di pa ta magtapos, doon ako'y sugilan mo ipasantop kaninyo. Para nako, ang balaang espiritu, dugay rang gahulat. Pero sa akong nakita, bisan sa atong mga alawiton, gahulat punta. Buot pasabot, naghinulatay ta. Naghulat ang Ginoo nato, naghulat puntas Ginoo. Unsaon magkaroon ay pagkatakdo nga, puro man ta naghulat. Mga kagalaan, apan karon, ako ning klaruhon, kung naghulat ang Ginoo nato aron ibubo niyang iyang gahom, ang gahom nga gikinahanglan gikan sa balang espiritu, dapat dili nato hulaton atong tinguhaong madawat. Timanan tani, kay kung naghulat siya, nakasiguro kung di man masayop ang Dios, kita'y sayop. Ang atong paghulat maoy nasayop, dili ang iyang paghulat. Kaya dili mahatag sa iyang katawhang wala na ninguha nga mag-usab nga nanginhalag tabang sa balaang espiritu ang usa. Darabot ay paghuna-huna.
nga bubuan tas balang espiritu aron ta usbon gikan sa makasasala ngadtos dili makasala. Di man na mahitabo. Dili mo trabaho, dili mo buhat, dili mo usab ang balang espiritu nimo kung dili magsugod nimo ang pagkinahanglan sa balang espiritu. Gikan nato ang pagsugod nga nanginahanglan ko sa balang espiritu ug di lang kay kalit lang kapag mata nimo di naka himalikas tungod bakas balang espiritu. Walay magic ana, imo nang gidawat, imo nang nasabtan kakakulangon. So sa mga paghinulatay, dili ang Dios may naghulat nasayop sa paghulat. Nagpaabot siyang kanus ata mubati nga sa ato ng panahon karon gikinahanglan dawaton nato siya. Usa kay gayon ni ana. Problema gyud ning di ta magkasinabot. Usa ka panahon ni ana. Sa dihang dunay girekomendar namo diha sa Zamboanga City sa Sambuod nga ikauban namo sa balay. Nagsabot mi. Sige, hapiton ka namo maghulat ka diha sa Waiting Shed, Daplin sa highway. So, gibuhat nako namo ang among saad. Nga kuhaon namo siya dito sa Waiting Shed, Daplin sa highway. Pag-abot na mo dito sa maong hatag na kong sabot sa Waiting Shed, Daplin sa highway, wala man siya. Nagpaabot mi na, day, asam naman ka, naghulat minimo. Miingon po siya. Niara ko, pastor, naghulat pug ko nimo. Uy! Renz, asan may sakto na mo ani Renz? Ha? Gahinulatay naman eh. Si Comrade ni. Si dahonan mo din eh. Kinsa may nasakto ani karon? Ingko nga, mingon ko nga naata sa Waiting Shed, Daplins Highway. Sag niya ko, pastor, sa Waiting Shed, Daplins Highway. Kung niami sa Waiting Shed, nagimit tungod, Daplins Highway, wala man ka. Sag niya ako, pastor. Kadugayan, mo insist magyud siya, nga naagid siya sa Waiting Shed, Daplins Highway. Nangutan ako, asa man na nga highway? Agoy, ang iya diayong highway, ang Barangay Road. Barangay Road. O dito siya sa Dublin sa Barangay Road nga dunay Waiting Shed o dito siya naghulat. Mauna karon wa mi nagkaabot. Ngano man pero puro mi naghulat. Sa dugayng panahon isig paabot pero wa ta nagkatakdo. Ngano tungod kay do nagiusang nasayop nato. Imposible ang Dios gahulat na sayop. Kung kita'y gahulat, naagyud nato ang sayop. Karon nga ato nasabtan anam-anam nga ang kulang ang gipaabot dili ang Dios sa iyang paghatag sa katapusang kahom pinagis balang espiritu kun dili kita kay nagunahuna man tang kini ato mga batasan usbons balang espiritu di man na mahitabo mutabang man siya kung gusto nato ug ato itugya tong kaugalingon di man na magic nga o baka kag bati kag kinaiya gahulat kang buuan sa espiritu uya wala man tudunay sayop nato dili na ang atong pagpaabot way na sayop ug karon ato ni itakdo gihulat kita nga maantigo kitang mutugyan sa atong kagalingon sa pagbulutan sa Dios aron ang balaang espiritu maoy madawat nato ug mutabang sa pagbag-o nato. Aning pagsabuta magkatakdo ta. Maura nga Waiting Shed, Daplin sa maura nga highway. Praise the Lord. Og nianang tungura makaingon ta makaigsuonan. Praise the Lord. Kini nga buhat nagkasinabot na ta, magkahiusa ta,
makadawat ta sa gahom gikan sa balang espiritu nga gikinahanglan sa atong panahon ug isulti nato ang katapusang balita nga way sambog sa tibuok nga kalibutan aron mahumana ni makaigsuunan ug dalaygon ang Dios pinaagi sa atong insakto nga relasyon sa balaang espiritu. Magampo ta. Ginoong Dios, salamat kayo sa dugang nausab nga pagtulunan kaamong na katunan karon. Giampo nako Ginoo kaming tanan na panalanginan ug mabalo namo sa tagsa-tagsa namo kakaugalingon ang dakong panginahanglan kay mao nakiknalang kini ang gituuhan namong nakulang. Salamat sa pagpasantop niini ug salamat sa pagtudlo kanamo na dili di ang Dios ang nasayop kami. Tarong nga Ginoo ang among pagsabot, among pagbati. Ug unya dawato namo ikaw. Pasayloon kami sa among makalapasan. Tarungon nimo kami. Unya magkasinabot naming tanan. Tungod kay kami nagkasinabot na diha nimo. Salamat Ginoo. Ang imong gahom mabat na namo sa among panahon. Pinagi sa imong espiritu nga gagiya kanamo, mga usab kami, ug mahimong mga hamtong, matarong nga katawhan nga maandam sa pagsugat sa hapit na nimo nga pagbalik. Kay kini naman ang kulang. Salamat sa kahigayunan. Salamat sa pagtubag sa among pag-ampong pagpanalangin among tanan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. May gabi.